Bi. So, ka na itong buhaton. Pre, dugay na kay ko nagkuhan-kuhan na ni pre. This is our time nga makaana-ana na kuha na niya. Ayok na. Kini babae ni pre. Babae ka, ikaw na lang, uy. Dili Ayaw, ko ayaw, alam, pre, ayaw, pre. Ninaw sa kuha, pre. Karon ako ipakita sa imuha kung unsa ko mangchika. Ma-witness, jud ko. Oo, mang witness ka. Dili na lang siguro, pre. Ayaw, pre, kailangan kay ka, pre. Bakit kay ka, tanawa ko karon ha. Masubok ka na, bantay ka. Tanawa lang magkana-ana na may anak, pre. Sige, mauban ko nimo, pero kaya ko kwarta. Bakit na Kwarta, kayo ha? ko? Sunod sa kuha. Surbol man ka nimo chika. Surbo lagi na, pre. Sabi, gipanguyaban ani mo o Naunsa naman ka? Natural! Kabalo na siya ang manguyab ko karon. Pasiwala ha. Kailangan pamisita tatalawa ra na itong mga outfit na to oh. Unsa naman ka nga? Okay na magunay nga nito panamit, good. Ang importante riya, makalaana mi. Ayo. Atong ganda siyang papa, wala papa nga diri. Wala lagi. Mama, igsuon. Wala ganin siya lagi ni isa no. Bantay ka ha. Ayo. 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 Dakpan kita ning palaki Dili lagi na lagi. Paminaw sa papre. Ayo. Asa wala diri ah? Naa gani diri ano? Abri oh. Abri manulod ta. Ayo. Ayo. Nangandam na. Sultiya sa buang uy. Natual yan na pre. Oh yeah, Daddy. Tisa pre. Sakit ya, pre. Dili na lang kung muapira na kinahanglan ko asawa. Sige, ako na lang. Ikaw na. Okay na ka dre. At least naubanan ta ka, at least nakita na ko tinuod mong gingon. Ikaw na di ha. Digit ni pre. Good luck, good luck. Bahala ka na. Doon ako. Karon ka. This is our time, yeah! Sana all. Yaro na na, oy! Ah! Eh, Lamia, oy! Pre, ikaw na po na. Atay! Pre, ikaw na sad pre. Ah!